matutudulat tangal daw kada tayo amin. God bless it itunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritaan ngayon tayo patangatang kani drama itakat manipod. Kani pagayam tayo nga Elma sa napudno anagan. Ngam sakbay na, makablawa man pa da Mary Rose Ramos, dita Oman, ni Roselia, dita Saudi, kani Rain Collado, dita San Manuel, Pangasinan. Kastiman ti ko na ni pagayam, Elma. Dear manang biyanang, ti asawa ka ni Coco saan naapudno anagan ti pagtarayan to ipadramakkan ka. At dangamin pa utang na asaan na mabaybayadan. Kat imanay apakay si stressan na. Kat pasaray mairaman nakpayan nga agparikot, gapoy ti dayta. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay na. Ay. Hoy, Coco, apay di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Yang rod makatur, bakit? Pampanunuto ni Marilo. Anay ko. Apay nga tagkudot ka, Ilma. Apay, crush mo ni Marilo? Pagpapantasya day ja babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutag. Ay, kunak apaadok, day ja kwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilong. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman nga agpuyat. Nay, papanam ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya baraw. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na abayad, ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo tumupilpil yan, ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita, no, di one click, mabayadak. Diya mo na tiwag ngagbayad day, ta kalugaran tayo. Ay, banugan nakasumaninger. Surong ka? No kaya't mo, tulungan kang agsinger barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singer kang kuhana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay niya. Sige, mabalin nila ta basta masingir ta na niya Marilaw. Mala, ikaw pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti panang tulong kukan ka, kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid kay ti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbanga ka mang singir kan ko ana. Tapno awan problema. Sige, tata, agarami da man. Ay, pasensya kan Kuko Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag a kwartak idikan man. Ngam napuspon mo't manan ti panang kada. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari. Namawa matungtong palmaw. Banugan na kasumanawli dito balay maw. Yak pa'y makaturturog yun namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan Kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag ka kwarta kidikal man. Napuspon mo't manan ti panang tada. Aganos ka pailaang ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awang mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka na ang kadiko ko Ay. Di naman napura-prusan. Tasan ako manadaytang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Nagbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko nagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italag mo nga. Anyat kahit mga asawan Coco. Iso natin makaamo amang singir kindi Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti dayta kat saan na matakwarta ti impautang mo? Ay na, naimbag ka na kada tamo da katulungan.
Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya, katultulungan ka mo. Nga mawampay ka na talaga ti kwarta na. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay. Tandanton katulungan amang singir kanitiway. Hawan pa'y makukwarta mo. Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag titaway Tulungan na nga singir, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsigir itay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Ang alam ko mamod nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya, sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatyag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naibag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapon yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basa ang palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay. Agbayad kan. Tanay, mas asyan kami kini Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang kaw. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa'y lang makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo matungtong palang ti karain. Ay, nabimbababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat tata. Kahit nakasingir ka, lakay. Saan? Hinton bigat ka no, agbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir hinton bigat. Bakit? Agtinulong ta. Buwan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan, lakay. Hoy, Marilaw. Itatial daw ngayon kare mapanagbayad. Isungang bayad kan. Buwan, rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadin. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba? Unti 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, yamang sinirkin ka. How? Mangutang! Ang bayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibang baina? Unay kayo matin? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtidak? Ni Kuko ti pangtidak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na ka mapan iti balay na. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya tatabik taon. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsingir. Ay, una! Ay, ibabayin mo! Tapno mabaynan. Kita, kita mo na mo gayam ti mabaynan. So, nagbayad na dago sa inyo. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga no, malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto labi dito'y dakulak ko. To'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na.
masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mo kan kuha natin porsinto na kuma. Wana, malak, agkapi kayo pa'y nana. Tata, Ay, pangunayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit, ito'y dakulap ka. Maday ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wag. Nabilang kon. Ay, magatang kon tay kaya't huwagatangay. Resya ka! Ngandi, aginot ka. Sa daga po ta na kwarta, kat ang 1 millionaire ka, ha? Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok ngay budget day toy. Gumatangak pa iti bagas ta. Iswa, mangtid ka. Pagudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na kan ka. Impautang mo adagusan. Why, takas tatulagan mi, kanita ta Victor, bakit? Kondisyon na nga roday ka. Ano masingil na ka, ipautang ko kada kwada, at ibayad ni Marilaw. Ay, isong batla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayang kondisyon da. Sa nabalay, ta sa anak mo siguro ang marigata na nagsingir. Ta bakit kan lakay di pinautanga? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudan. Tata Victor! Nanahilina! Umayak man! Ay, nanay lakay. Ni ko kumuda jay. Ha? Kanya nga ta di gagara na. Abay gayong bay. Halipata mo na ya. Judith, itati utang takan ko na. Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wine. Ada, kasan mo gay? Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit ni paruhong ko. Aday ko, waya pa. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo na ito, baro. Ay, Apay ngay, agsakit kay mutin na nahilina. Tata Victor! muwang ka raw. Lakay kan bako kami ngaminan. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Nakakaasi kami may, baro. Ano may kaksinger? Ay pangasin. Tadi na kami pala sinsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas. Tinabat-bate ako tame. Ewan ko ko. Hindi kampay ka nang nangaron Tayo niinutin may tinababatay nga pagasmidit Wala agpaimbag kayaw. Agsubliak to na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Lina, yawatan nakman iti danong mawawak. Waday, nakapanawon di ko ko. Ha? Aya? Ay, kunak no, dapay la dita paraangan. Waday, iso tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingira, barengan dan pagbayad na Tata Victor. Nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatang iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May ti kaldeng tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke sulban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutongdan. Saan? Nagadado-aruap. May busket ti ruotan iti bantay. Nagadaw. Katsain lakom ti sigod a kalding mo. Imaduda ko maitan ha. Ungaw. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwa. Sa magayam. Nala, hinggang araw nagsingiran. Wapay mga ngamin ngayon pautang mo manan. Hindi ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na.
Umaya man nagsinger? Ah, ay, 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 po. Nasaya may kabaraw. Ay, umayak ko maijay balayaw. Ta umayak kag pakaasay. Adi kang pailaba kabayan. Tanay, na disgrasya baraw. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kunay, unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Kasi napakasalsalita ba ka? Ay, ni Kukaw lakay, humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, swerte pa nagdita. Nasakit pa iti diyang tao. Anay tao. Apa atong umayak? Masakit kayo. Abi, igagagara yung samay. Ay, saan mo't baraw? May ran-ran lala siguro. Anay ko. Ay, saan may mga ugalay, tiyag artista, tamadi mo, tikasta. Kay? Ay, ako. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartan. Ay, kwa, baraw ka. Ang sublikan tao no mayalawas, wan. Marang nga danton kwartame, pagbayad mikin ka. Ay, ako. Sige. Anday ko, ay, Oo, dinday ta kariwa. ay. Pangasiyo mo ta na. No di na pala makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito balay ha. Tapno maikaro dati inutang da, Jismil. Anya, duada, apay isa na mabalin ani Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho ni Tata Victory di talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apolos ti maganap ta iti bayad ti kalding daw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardara sudos. Kastalagan ti mo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Eh, mayat ka. Iti singasing ni Kukaw ba ka? Kawin na, may bayatan ti kasta. Ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kindi minus gastos pa kindi na kasta. Ta siyempre, libre ti kanintan taon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay, ay, ay. Una niya. Ang makatawon ba, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kindi Yure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanluga ka naglaba. Balala, maganta yun. Balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na kang masida, bakit? Kung ano magandan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan tata Victor. Nya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to sa kak bakit? Mayat ti pa nagparparaspas ko di talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mau. Ay, mabila, ibagak nga, ipanda ka, yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kukaw. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, pa ni hospital. Kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Wine. Iji private nga hospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo, di uya na ka na-check upin. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rodida, di gasto sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos man. Sapay nagrarawi na niyong. Kaaganos ta. Inalam mo nga min ida dito'y balay. Kan, imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaagda dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan, wano makabulan a panagnaagda dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi, no kaya ko. No, anya titulagan Kukaw.
Iso nga raw ti matungpal. Kung may ta makatawan ti panagnaod mi dito, o di ano sanda kami, barok? Tulungan da kami So sagot mo amin, nagastusan may. Ta-stayin kami ka nga raw. Ha? Wan ba't nga man ko ko? Hindi ni pala na karkaro ti utang na papanawon da kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaad yu ti balay. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Malo, Tintay Drama. Ngam sakbay na Makablawa Mampay, Danelli Cortez, Esther Draculan, kani Gerald Tenaza, Dita Alicia Isabela. Kastoy man ti ko na ni Kabsat Malo. Dear manang biyanang, maminanuak amaluko, takanayon dak nga itarayan, dagiti pakirelasyon na. Banaga pagsangsangitak, kan pakais-stressa. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Hey man, lolo ko! Lastog, kuna na nga ikasarnak nun. Sa bali matiin kasarna. Anya man ti sangsangita maud si Kamalaw. Dayjay nga, Sir Biliano kuna na nga siyak ti ikasarna nga man matgayam. Sa bali matiin altar na. Nabiit kayo pa ilang amin anagam mo ngam nagtalek ka adagos ken kuana. Inaklon mo adagos. Kat nagkarimat nga ron nga ikasarnak. Kuna na pa'y nga agbalay kami iti bagyo, ta kuna na nga adalote na ijay. Kuna na pa'y nga gumatang kami itilugan mi nga van. Basta edit ko kano ti dayaw ko kanya na. Idinalpasan ti raya-raya, nagpukawan nga kasla asok. Maala, pag nakmamday ta. Namin adoon alinuko da ka. Ngam di ka maagnak-nakam. Takasanaw, tunggal adagarem ken ka. Aklo na maadagaws. Awan pa'y napuutak a binastid mo, mate. Aklo na ngamin amin nga agarem ka. Nga uray di mo maunay am-amaw. Kat kunak ano final day jayan. Kunak no isunti mang seryoso kanya, nga mawan latagayam. Nagsakit dito nga mang mangyayari kanyak. Ala, adan tulat tamang seryoso ken ka. Basta di ka agdardarasudos a mga klon kadagiti agarem ken ka. Paliiwan pa'y nga umuna, no talaga napudnudakin ka, anak ko. Ay, kayat ko tagbartak nanang. Kayat ko di makalipat. Malam, damag ko nga intarayan nakakanuman ng tinubiyaw. Pudno aya. Wan nga ron, ngamawan bibiyang mo ijay, tatabantor. Pangaasiman, han mo nga na yun nante stress ko. Nabayagan nga binastad ka, isungasar nga nakon niya. Konsernakin ka. Nga masaak mo't lama kasingit nga agarim ken ka. No kasta apanawan nakatinubiyaw. Kaya't kang anding ayon malaw. Kayak nga andi ngayon tibagik, tata. Hangko nga kasapulan ti andi ngay mo. Kaya't mau, taintagbuya iti sine. Ay, manjak, ninanang ko at awisamhan nga siya. Sikat kaya't ko akadwa malaw. Manjak nga ron. Sige, panawan kayon tani, agda pa'y papanak. Unak man daw binastad mo ni Bantor. Sumanubli mo lata dito'y balay, anak ko. Ay, wan nga ron makapasuron. Basta ag-break kami iti maboyfriend ko, paspasan na matante o may ag-aram. Imbes nga da kayo ti araman na takatawanan niyo. Ngam syakit din. Awan babay hindi diyang alakay. Ay, kasaritam iti nasaya at anak ko. Di mo pampabainan, tamaditi kasta. Respetuam lata, talakayan. Ay, anya nga tano padasak matima kay boyfriend iti lakay. Anya? Siguro, no ne tatabantor ti pa kay boyfriend na, hanak nga alilawan day jay. Siguro talakayan. Ken maysa, nakajakpatan ano kasken kati maasawa na. Ay, wan nga rod. Ngam, awan mat nga minarik na kanya na. Awan nga pulusumgar nga dut-dut ko, ray maysa. Ikaw na? Nariga mo no pilitom tibagim ang mga klon iti di mo mat ay ayatan anak ko. Ay, kaanon to nga tangay nga makatumpong ak itinapudno nga lalaki aya. Dumteng tulat taday ta. Basta ikararag mo. Kandi ka agdardaras. Taamangan no saan pa'y nga itati umno apanawan anak ko.
Hello, miss. Mabalinti makyama mo? Ni, itagtala nga makita ka ito lugar mi Taga ano ka? Nagbakasyon na, di tabalay daninong ko adaryo. Ha? Ay, kastaya. Uy, nagwapo mat dato yung atomboy yan. Wan, tomboy laki ti datoy. Kas lalaki mat ngagpaypay so. Ay, siyak gayam ni Rio, ading. Siyak mat ni Malo. Nice meeting you, Malo. Kastamat kan ka Rio. Ay, anya ti kayat mo merienda. Ay, bagam lang, tag merienda taman dito yung store. Kakaiso na anagam amuta. Katuan Uray may sala nga biskwit kan may nga juice mabalenan. Sige, nana. Dua man a juice kan dua biskwit. Pakilis ng pailaang, nana. Tanabatik ti wallet ko ijabalay. Bayadak no madamdama. Day, unay day tan apabang lumalaw. Ay na umaya mo umanan. Nabayaga di ka nagbangbang luwa. Italaang manan. Apay, adaman ng nobyam. Kasta nga mingka no ada nobyam. Umaya mo tibang lom. Ano ko pa nga nubyo, nanang. Ag-ar-aram pay lang. Sino man ang day tangay? Diyan ngay anak ni Tata Dario iti bunihag. Nagbakasyon ito lugar tayo. Day, di ka man ang nagdarasunos malaw. Kita damang ano damang asawa na. Ay, naawan nanang. 101% nga single jay. Ay basta, di ka nagdarasunos. Bayam nga agaram iti mabayag. Tapaliiwam ana imbag ti ugali na. Ay, kasla kayat ko nga aklunan ni Rio. Anak kang kadayta No kaya mo man ang ti agsangit. Alay, aklo na madagaws. Si kamot ti agsangit. Saan ba ta siya? Ay na, awan to ti sangitak ta sincere kanyak ni Rio. Basta ti makunak anak ko. Paliiwam ana imbag ti ugali na. Di mo aklunan adagos. Tanarigat ti mailawan. Nakitam di agar-aram kinimalo nga anak mo, Lulet. Ay, sampay tadi maimimay dito'y balay. Ibagbagalaang ni Malaw. Tsaka amo no pangar-arman na iti anak ko. Iti cellphone siguro Kaya no, ija istro ti pagkikitaan ba? Kasta aya. Ay, una yan dyan anak ko. Imbag ano ba rupay dyan lalakay? No ngay adaman ka inagaw dyan anak ko. Ha? No kasta? Di mo amo atumboy di agar-aram ija anak mo. Nay. Nay na ba imbaga day ta? Diyak amo bantaor. Ay, sos. Magbagaam di anak mo. Ungtam no kasapulan. Apay, di mo kaya ti maadan iti apu ko. Kakayat ko Kasano nga rin nga agsikog ni Malaw, no dahil ti pakirelasyonan na. Kan di da pa'y makapagkasal. Bagbagaam di anak mo. Ibagam alalaki ti pakirelasyonan na. Tano siya, uray lakaya ko, makaputo takpay. Di uray lima tagbalintong apu ko, no siya ti pakiasawaan ti anak mo, Lulit. Nanang, inaklon kon ani Rio. Anya, apay nga nagdamag ka kumapay mga mo na kanyak asa ka nagdesisyon anak ko. Ala, hanak mo ton nga ubi nga basit. Amo kontar aramidak, nanang. Di mo amaw tar aramidam. No makirelasyon ka, tay lalaki. Saan ka tatay padam a babae? Ni Rio nga rod tilab ko. Pagan, anom ti lalaki nga inuluklukon na kamat. Kitaan nyo ka di, manon nga lalaki tinang loko kanyak. Nag-ado nga yung karkarida, ngamawan matinungtong palda. Tinudtudok dala ang datoy puso. Sinugsugat dala ang. Iso nga man diyakon ti lalaki. May mayat siguro ti tumboy. Barbar ang hanakon nga masakitan. Kan oray no tumboy ni Rio kat nagwapo. Ado ba atiwan na nga lalaki Diyay lang busis na ti babae. Ngam ti taktak dan nakatkasla perfect nga lalaki. Ay na, ijakab mo kang ka. Makaamo ka nga rod. Wan ang amin. No anya ti pagragsa kakatsuportaran niyo. Hanga kasta nga kontra niyo. Awan ag-apa tayo no kasta nanang.
Anya! Ne, si kamot gaya, Mario. Ala, sumrak ka Intag shopping, malo. Ang paysom. Wan, gumatang tayo ti baro abado kan sapatos ta. Ay, kababain samat kanyam. Di ka kadiyag babain. Taagayan ayat tangarudan. Agrobot ka tayong tag shopping. Ne, nabatik magkayam tayo wallet ko. Anyamat tan. Sapay sagsasangaribo amin nakarga tayo chay. Ay, kat yung kabiit sublian Mala daw nan ano subliak pa lang. Ay, bumulodak pa lang iti kwartam, darling. Bayadak to. 10,000 pesos di karga yung wallet ko. Iso a 10,000 ti buludak ka niya. Ay, awan matikas nga kwartak. 3,000 lang dya iduldulin ko. Ay, mabalin siguro day dyan. Ngam panayunam kan ninanang mo. Uray 2,000 ti panayon mo, mabalinan. Bayadak matlaang no makaawid ta. Dumagastan to iji balay, tadagasan ta ti bayad ko. Sige nga Rod, mabiit lang darling. Oh, anya ngay darling. Magusto ang matlaang, ti ginatang tawalit mo. Wan darling. Oray nalaka ngam nagpentas, kaslag balor iti ribu, ngam handa nga mo, 150 lang gayam ti balor na. Wan nga rod. Kasi ka ngay, nagustuhan mo't lang ti sag ko 4,000 nga sapatos mo. Ay, wan darling. Ay, wan. Intapay man. Mabisinak. Apay, ada kwarta nga pagkaanta. Awan matan na bati iti kwarta. Taing gatang ta iti t-shirt mo tinabati. Adam amok nga kinkuko iti pakanan. Mapantay jay. Ha? Nakat, sige nga Rod. Makaamo ka, darling. Sige, agbusog ka malo. Kanam amin na kayat mo, tasyak ti makam mo. Ala, nag-adon ti in-order mo nga makan. Awan pagbayad ta. Nakasarita kung ti akin kuka dito eh. Utangan tapay lang ti kananta. Imbag no kayat na. Uwan, nasingpat day jay. Iso sige, mangantalatan malo. Nabsugak malo. Ay, dito'y kapailangan. Nakasarita bit tigayam kung akin kuka dito'y pakanan. Di ka pumampanaw dito nagtugawa mo. Urayon nagsubli dito eh. Ay, sige nga Rod, darling. Uy, apay ngay. Napnapanan nga tanday diya nga Rio. Diyak mata nasiputan ti tinurong na. Adala ang tanday diya yan ti kahira nga mawan matan. Ag-awidaksan. Imununan sa matan nga nag-awid day diya nga Rio. Rumurakit din ito'y. Miss, mabitar. Apay, sir? Sa dino ti papanam? Ay, agawid akon sir, awan matan diya kaduak. Intarayan nak sa matanan. Di mo mabalin ti pumana. Di pa nabayadan ti kinan nyo. Ha? Ni? Kunak manon nakisarita kanyam diya kaduak, sir. Kuna na ngamin nga mamuna ka. Kat utangan na kano pa iti kinan me. Ay, diya ka mamuti ka doon. Kuna na nga agsublit ang mapan mangirore ti kwarta pagbayad na. Ngamawan mo tayo. Kuna na amabit lang. Ngamawan mo tayo. Basta agtugaw ka dita, miss. Ngamnoad na kwartam. Bayadan mo ti kinan nyo. Ay, awan mat nga rod kwartak, sir. Lukas ta nga rod. Di ka pumampanaw dita. Agtugaw ka lang dita. Urayan ta ti panagsublit ti kaduam. Makaturturog ako nga agururay. Tuy! Ayan na ngayon na diya nga Rio. Ay, Oh. Agkapi ka ba, miss? Inyagan kay ti ka ba? agawid ako man, sir. Tani, sumipngat matanan. Sana mabalin, miss. Urayan ta diya kaduam. Taimbaga na adi ka kanu papanawan. Aging ga adi agsublit. Anya? Ay, apay, mano amin ayati bayad jakinan me. 2,000 amin ading. No, da ko makwarta kuray bayad akon. Nga mawan mat ngamin. Ay, ag-awid akpay atay nakpagalay ti pagbayad ko. Saan na mabalin? Anyat amok. Amang ano di ka mat agsublin. Ay, agsubli ak, sir. Promise. No kayat mo.
Dua tama pa ni Balayo. Ha? Ay, mangipas-pas ubo na dyan nga Rio. Ay, sige, mapantang nga rin dyan balay me. Ako saramanan iti kwarta aya. Tay dinawa mo iti agsapa ngay akwarta. Eh, basta mangtit kayo ni iti 2,000. Bayadak tumatlang no, damanan mapurdiyaak. Darasan nyo tani. Ag-ururay dyan pagbayadak, ijarwar. Mabiit lang, Arod. Nay, anyat sang-sangi tambalaw. Ikan sama na naturog iti rabi ay. Naalingag kong agsangsangit ka iti rabi ay. Sa ita, agsangsangit ka pa ilaan. Manja kon nga talaga, nanang. Manjamon, tay. Tiag ayat, ah? Ah. Agpapadamat gayaman namin nga tao. Lalaki man wano babae, manangal lilaw matlatagayam. Apay aya. Bulbulas tog na dyan nga Rio. Awan matgayaman ito'y lugar tayo. Nagbiyahe ka nun nga nagpa-Manila. Tagtrabaho ni Ije Manila. Di na pa yung bagbaga kanyak. Anya. Ala, sana balik tawan na pukaw kang ka. Anya nga awan? Kadno kinwarta anak nga rod. Ingatangak pa iti sa ku 4 mil nga sapatos. Kanjayin tarayan na nga kinanme. Anya. Ay naglukon no kasta. Apay ngamin nga ingatagam. Kat ko na namat ngamin nga bayadan namat lang kanya. Gampi man namat gayaman. Sa lawasaw da dyan nga tao. Ay day ka ngamin ti madikang kaka. Tanaglaka ka ngagtaltalag. No adakid dawen-daken ka, itad mo maadagaws. Anya nga ita. Naimbag nga orasyon, Nana. Adda ka din ni Malo? Ay, ada baraw. Asino da ka day? Siyak tagin ko ko iti pakanan nangananday di plaza, Nana. Adda ngamin kamali iti listaan nga inted ko kenkwana idi. Mala, mabiit lang taya bakti anak ko baraw. Apay, ada pa kurang ko. Dajay matan nga Rio ti singaram ano, ada kurang ko manong. Sana ding. Sobra kindi Adda sobra na 150. Iso nga umay ko isubli. Ha? Ato yating. Sorry no, nagkamali ako iti kwenta. Isublit to'y sobra 150. Kanti imbayad mo kanya. Ni, apay nga isublim nga eh. Basta isubli. Tamas siya nakitinam. Amok akwarta na timbayad mo kanya. Alan, awata mo to'y kwarta ading ko. Ay, anan? Kababain mat Alakid din adi. Di ka babain. Tamani po dita. Kanayo na konti umay dito'y balayo. Ha? Impakada kon kininanang mo ti panang sarungkar ko kanayan kang kaading. Kat kunanamat, sikat ti damagag. Okay ka dila ang keng ka no sumarungkarak tumanan? Ala, apay nga sarong karanak. Basta, muam-muam to, Malo. No kasta. Agar-aram dayjay asesar kan ka malaw. Uwan nga rod na nang, hanukon nga aklunan. Sigurado matla nga lokonak tumanan, nang runak at guwapo. Kasla na singpa matilangana. Nadayaw pa'y. Madlaw ititigtignay kan panagsasaunaan na singpa. Baka nga'y aging sisingpat manan. Iso nga haanan. Adakang kaday ta, anak ko. Kasla na singpa matilangana. Uray man pa'y singpat na amin nga singpat. Hangko nga kayatan nanang. Awanan ti panagtalak ko kadagita nga lalaki. Sigurado ka. Uwan nanang, nadidigra akon. Iso nga bastad akon nga dagdagus. Ala, auntie. Agar-aram matan kanyak ginagaram kiniinsan malo. Asinaw? Jay agnagan iti Cesar. Wen auntie. Katanya ko matidakas na ngay. Binastad mo nga minimalo. Wen kano nga ron auntie. Gani, insublat nakmatan nga inaram. Kasla na singpot mo dayjay alalaki anya. Wen auntie, iso nga aklunat dayjay. Kursunadak ti ugali na. Agabay ka kanaw inton kasarja kasinsin mo malaw. Ni,
Asino nga kasinsin ko, nanang? Di ngay, Leslie. Ang kasarin iti mabiit. Kaamaw no asino ti mangikasarkan ko, ana. Ha? Asino nga'y, nanang? Ni Cesar. Di binasted mo, nag-aaramkan ka. Anya? Uy, no kasta? Han nga mang luklok ko na diyan nga lalaki? Ay, saan siguro, ah? Kaikasar naman tandya kasinsin mo. Kat, kumusta nga iti adi asawa na, insan? Kastoy, naragsak, insan. Nakasingsingpot ngamin ni Cesar kanyak. Ay na, jak laing pagarup. Grabe ti kinasingpot na sika. Di na kaya pagtrabahuan sika. Kanaggagat a talaga. Uy, mayat nga rod ano kasta? Sige, insan, tagawid akon. Adapi ngamin papanan mi iti asawak. Ay, sayang. Pinalos pusak ni Cesar. Kunak manumang luklok ko lang dayjay. Ngam sincere mat gayam. Ay, inaklon ko kumaidi. Siya kumatiin kasar na. Nagsayang matanan. Kanikab sa treyasan na apudno anagantin tayo drama itangam sakpay na. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoy tayo drama. Kan makablaawan ni Dean Anthony, kanila kay na Emil Soniega, ni Llewellyn Galabay, kani Jade Rose Catanes. Kastimanti ko na ni Kab sa treya. Dear manang biyanang, saan kami ngagkinkinawatan iti asawak? Tangamin, super kuripot ti partner ko. Kati kayat na patas sa amin na gastos. Rugyak man tag salaysay, idagayan ayat kami pailaang iti asawa. Makatawanan nga gayan ayat talandong. Kaano nga iti planom apanagkalay sata? Apay ador nung maw. Ah? Anya nga iti kayat mo asawan? Naggudwata amin na magastos, ah. Ti planaw, agbalay tapay ko mga umuna, sagbay ngagkasalta. Naggudwata manan iti magastos, ah. Ah? Ay, di mo ba't ngamin ibagbaga akas ta ti planom? Kano di ka magdamdaman? Marigata na ka nga agurno. No dituyak lang Pilipinas nga agtrabaho. Saan mat nga rod adakil ti sweldo? Masapula sa ganaan ta, ti masakbayan. Tapno saan ta nga agrigat? Diyak kaya ti maipada kadagiti naasawaan dita nga arig na lawan ipakandan kadagiti anada nga po itirigat ti panagbiag. Ala, sumuro taklat ta nga rodan ka ni Jubel. Ibagbaga na kanyak nga agabrod kami. Ngam numabalin, diyak kumakayat ti umadayo. Nagkapuhikan? Tadi ka pala naguway. Huwag ko na maon. Tinay, nadakan ton ijay. Agipaw ikka kininanang mo iti pagpatakder tayo iti balay ta. Sa nabalita, gudwata mo iti gastaws. Sa bagay, mayat matkit ni day ta kapanunutam. No kasta? Nagbaliw ti desisyon mo. Wan gayam, jakmat ngamin amo akas jay gayam ti plano ni Lando. Apay, anyat plano na aya. Agudwa kami kano iti amin agastos. Ti kayat na, agi patakder kami pa iti balay may sakbay ngagkasar kami. May mayat matlaan ti kasta. Kan, saan na kanton nga isi-isian? Tada share mo, iti magastos yu, iti balayaw. Iso nga rod mat day ta tinapanunot ko. Iso akinayat kun at isumurot kan ka. Agkuyog tangarudan nga agipag na iti papeles ta. Agabrod gamot gaya ban anak ko. Jak mo nga gilaklakat kan iti papeles mo. Wan nanang, taplano mi kan ni Lando ti agpatakder nga umuna iti balay may sakbay ngagkasar kami. Ay kat, nagsaya atin ngay no kasta. Da kayon to ti pagpawitak iti kwarta nanang. Kat da kayon to ti makaammo makisao ka ni Lando. Kitaan nyo tadyak kayat ti malugi. Masapul apatas ti magastos. Ay kat, isu, anak ko. Agpakada akon Lando, inton rabiin ti flight me. Ay kay, saysayatan nga ron, ha? Trabaho ti papanamijay. Ang mga manuso ka anak tunod da ka jayay. Anya mo day tangay bagbagamon. Isu nga rod anagabrodak, tapno makaipatakder tayo ti balay ta. Nasayata nga ron na kusta. Tayta kumati ka na yun na panunutan, no da kanto jayay. Uray si kamat Ang mga no si kamat ti makabirok iti sabali.
Sika nga ro, ganti kinatulag ka. Alangang ang biro ka manan iti sa bali katulag ka. Nagrigat ti trabaho tayo. Kanayon ang mabannog ti tao. Katanusan ta, sana bali, tadakkel ti sweldo. No sa di, no laditan ti pangibabaunan dagiti amo tayo apagdalusan tayo. Mayat kit di tagkukuyog tayo ang mapanagdalos. Kan agkukuyog tayon tumanan nga agawin. Sa bagay mo't kit di Kat, kumusta ngay? Narugyanan an ay patakder ti balayo. Wen ka no, rinugyandan. Ay kat nasayaat nga rod No makapagkasar kayon kanilan daw. Agsubli ka kadipay dito abroad? Saanan? Umanay mat siguro ti 2 taon ko dito tapno makabalay kan makapagkasar kami. Uray siya. Lepasak lang ti kontratak mo't dito Agawid aktong. Kahit anya ngay nanang, sa anak ba't lang nga nalugi? Kitaan nyo tama nga no sasauran nakmatan nilang daw. Ay, saan, anak ko? Naghuyog kami ang kimatang iti materyales. Kaya dua kami anak isaw iti karpintero, amang trabaho iti balayo. Nasayat mat nga ron no kasta nanang. Agi pa itak pa iti paggatang yo iti baka kun kaldeng. Imbag to lang asang patak. Paadwak to. Tadyak kayatan ti agsubli dito Naikat, adakan ka na ita, anak ko. Dandanin malpas ti balayaw ka ni Ria. Uwang tatang. Kahit kano ngay kanaw ti panagawid na may. Into malpas ti kontrata na Kahit agkalay sa kayong taon. Kaya una tatang. Awan to ti problema may ta damo balay may. Maya bangagpaisaw ti napanunot jaw. Ti agipatak dari ti balayaw. Siya lang tinagpanunaw. Kastaya. Kawan mo tatang. Karumbang lang nga gudwa kami amin iti gastaws. Kahit naimbag mamay ta imanugo mo ni Ria. Apay katasaan ng ngay. Hindi siya tinangasawa iti day dinanang mau. Siya amin tinaggastaws. Agbirok pa'y ka nagiti dadakal na iti sabong Idi day ta Sa nga uso nata sabong itang. Nalpasan ti balay dalando kon Ria, abalayan. Ay, wen nga raw, abalayan. Ti isa sang putla ang ni Rhea, ti maururay. Imbaki di atay manugo ti anak mo nga agod, wada iti amin na magastaws. Wen tapara mo't lang kadakwada dayta. Naimbag ka nilan daw. Tauray saanan nga agabroad, tadamot ti jeep na pagsapulan na. Ay, way nabalayan. Kaya naimpod ti anak kao. Saan agasta daw? Ay, kasta abalayan. Ay, nakuripot na dyan nga anak kao. Ay, isugaya nga daurnong na. Abalayan. Excited akon nga gawid, Jobel. Mailiw akon kaninanang kan iti kayan ayat ko. Uray syakmat Ay, kailiw ko ti pamilyak. Saan ako nga agsublay? Adamot ton urnong ko apang rugyak iti basit to ang negosyo. Ay, uray syakmat. Ay, makainanatamat langan. Saanan akaslak kayod kalabaw ta? Wen nga rod Anya ngay. Magustuhan mo ilada balay ta. Ay, wen nagbanugan ta day ta balay. Iso ang magustok nga ron. Ay kasano ngay. Tulagan ta ti kasartan. Wen uray simple lang ang akasar. Ta saan tan nga gastos iti dakkel. Nagrigat ti agbirok iti kwarta. Win Dagiti latan asidag akakabagyan ti maaways. Kanan dagiti kakaruba. Ket dumanon kayo nga rodan tapno matulagan ti kasarta. Kablawan kayo, anak. Sa pala kumaata na ragsak to ti panagden na yung agasawa. Agyaman kami tatang. Kablaawan kayo, anak ko. Kahit sapay kumata saan kayo nga agap-apa. No adasaan nyo apag kinaawatan, pagtungtungan nyo itinasayaat. Saan kayo nga agsinsinong ba? Wananang. Katagyaman kami Congratulations, friend! Oh! Imbag man ta nakaumay ka, Jobel. Aywan, isugayam ti asawa ni Lando. Ay, Lando. Iso ti kadwak iti ija abroad. Ay kastaya. Ay
Maragsa ka nakamakamamukan ka, Jubail. Kasta akmat Kat, congrats kada kayo adwa. Ay na, nakaragsak ti umuna ang rabiita kasagasawa. Uray syakmat lando. Nagmayat gayam tirik na ti adabukod na pagtaengan. Wala, nang runa ka, agpada, nagrigatan taday ito balay. Sapay la kumaa, tawan agbalin aparikot na kasagasawa. No saan ka nga garambit iti parikot ta, awan ati agbalin na parikot. Uray si kamat Ay, nawadwad mo basi tinapasadak ita Ado nga minti pasahiraws. Nagsasarunot ti arkina. Agad nasayaat Manungay mat tinapasada am lakay. Ay, para kanya la dayay na. Ikabil ko pala dito'y money bag kao. Aywan, naibus gaya man ti pang kusina tayo lando. Ay, kain kanto gumatang abakay. Si Kated dawayana. Iso nga ano, tagpalingkay. Malatain naman nagsawal. Nang duda kong kahit. Apay nga tangay. Di mat itad kanyak nilang do dagiti masapsapulan na iti ipaspasada na jeep. Syakmat nga rin ti agas-gastos iti amin nakasapulan dito'y balay. Ay, baglakit din tada urnong ko. Kan ado ti tarakan ko ababoy, baka, as kadakalding. Ay na, talaga ako ripot mat ti asawa. Oy, Jobel! Si kamat gayam ti masabat ko. Kumusta kan? Okay, aklang mat. Imbag mat ka nasabat ka. Ay na, awisan ka inton agkalay sa aak. Talaga? Agkasal kan? Wan. Apay, saan ka di anak kapapate? Ay, nakapatakder kayo kadimatan iti balayo? Wan, friend. Kat, nagudwaan nyo kadimat ti magastos iti panagkasaryo? Ay, saan? Naglaingan nga Iso ti lalaki. Iso amin at aggastos. Kan, adabalay friend. Ay na, nagswerte ka matan, friend. Syakat, gudwa kami kanilando iti amin agastos. Ay na, naswertsak laang mat-ate ada mabalin na, friend. Ti ko namkit di, friend. Talaga nga imot ti asawa. Agdalusak man kit di ti sirok ti kama. Nabayagan na jak nagdaldalos. Sigurado ang natapon. Ay, idandan ko pa ilaang to'y kama. Aday ta, nawaya akon amang walis iti igid kan iti sirok ti kama. Anya nga iti kasla na balkot iti lupot. Kita man, alkansya daytoy Ay, lukatakman daytoy. Apay pinakibiyang motel kansya. Sakla ti mabalin na mga alay ti karga dayay. Kasano, kat manipod nagdan nata, awan mat itad mo kanyak akwarta. Siyak mat amin ti agasgastos. Imbagpaykit di dya asawa ti gayem ko. Taiso amin ti aggastos di dya balayda. Pati pa nagkasarda. Gastos amin ti asawa na. Imbagam ko makanyak Sana kasta? Basta mo ilatatakawo mo ti kargatel kansya. No, adda panunot mo, saanan anaskin nga ibagak. Rumbang lang nga itad mo kanyak ti mapaspasadam at asawa na nga rudan. Naglalay nga mga imay. Sa tagtrabaho, itag ko kang katima gadak. Kadun ta asawa na nga rudan. Nagtrabaho ka mo tapno da kwarta. Hala, yag mo titinakaw mo kargatel kansya. Awanan, nagastos kon. Inggatang ko iti linamot ta. Hawang ka babayin mo. Urnong ko dayay. Isublim no kaya mo nasaya ka kanya, nay. Awanan ko naklangarudan. Uragan ano ka, nagastusan. Kano danda ni 100 kiamin dayay. Nagastos mo amay. Awan nga rudan, nagastos kon. Paray, di magagatang kay tibaka Uwan paray. Apay, adlalakom. Huwag ko ma. Ala, umay kunto kitaan pare. Inukod kun angay niyag dito'y balay mau. Adda di tarubaya niyaw. Impagugaw. Anya? Sige. Kitain taman nga ron. Tano ag kinaawatan ta iti presyo. Gataan nga kaun. Apay ngay nanang, awan mo tan may sa abakak. Anya ba ka? Tay kadakalan abakak, nanang.
kano inukod mat nilan daw itay agsapa. Anya? Nangyapanan na ngay? Ay, jak mat dinamagan kunak ano amaw. Ay, saan nanang? Diyak mo nga inukod na. Ay, kahit mapan mo damagan iti asawam Sa dino tinangyapan am iti bakak. Kuna ni nanang nga inukod mo. Inlakaw. Nagpuskol mo ti ropa man ang ilako. Kano saan mo nagbambanugan day baka? Nakwits ta na. Inalam ti karga ti alkansya. Kaya di mo nagbanugan. Ay na, awan sir-sirbim nga asawa. Imot ka. Agsinatan. Kaya wala. Tangay si kamay ti mga yata mangisina kanya. Pumanaw ka ti balayay. Itad mo nga ro dati nagastos ko iti da ito abalay. Awang kwarta ka maitagkaw. Anya? Apay tawan na luto amakan. Katagluto ka matay ti kanam. Anya? Manipod ita, agkanya-kanyatan. Awan pinakibiyangan na lang daw. Anya? No saan ka makaanos, sikat ipumanaw dito'y balay. Di nak mapapanaw dito'y, tadagastos ko dito'y. Naggudwaan ta ti gastos dito'y. Wala. No kunam nga awang pinakibyangan. Di awan. Unay matigas-gasat mo anak ki asawa. Imbaglakit din Tasana kasta tinaki asawa Saan na abibiyangan ti sweldo? Iso amin ti aggastos iti kasapulan mi iti unag ti balay. Aya, imbag ka pa'y. Siyak nga'y, awan pulos itod na asapol na. Di mo pa'y lasinaan. Kaya't ko asinaan Ngam di na itod tinagastos ko nang ipatakder iti balay. Awan kanok kwarta na. Di, si kanti mangitan itinagastos na ijay balayo, tapapanawang mo. Nawan mga kwartak nga itod ko. Dahil tala ang atirigat na, Rhea. Apay nga di ka naglaba. O may sukom. Naglaing kan. Sanayang agkanya-kanyatan. Laba am tibadom, talaba mo tibadok. Ha? Kasta ti kaya mau. Ay katwan total makasarili ka malaang. Sige Tangay kasta kaya mau. Agbiro kak iti parulutaw. Para labay ti kawas kao. Yawi ko tuyo na. Ay kat makaamu ka lang daw. Aramidam takay kayat mo. Imot. Awisan ka kumama pamangan Aileen. Tapno damag kasango ka mangan. Ay wala manong. Day talagayam. Ay, mabalintag damag. Ha? Anya day tangay manong. Balasan ka pa ay. Kuwambot. Apay aya. Kamangan no mabali na nga agaharam kang ka. Mamang manod asawam. Kandang hindi ka magkinaawatan. Iso ang nagsina kamay. Kastaya. Kuwing, intang rub mga anay. Mabibisina. Ay, nanamsugak unay. Talaga na imas tiluto na dito'y apanganan. Kanayon ka kadiamangan dito'y manong. Kuwing, manipod din na ilutuan ti asawa. Dito yakon ruwar amang mangan. Talaga nga ron na saan kayo nga ginawatan? Ano saan nakapayin nga ilutuan? Uy, narod ading kaw. Ay, ala. Iyag mo ti bayad ti kinan mo tagbayad ta. Anya di ko na manong. Kuna, ti bayad ti kinan mo ta mapana agbayad ay. Naa. Siga nangawis kanyak nga umay mangan. Ita pagbayadan na. Karumbang lang ha. Takin na mo ron. Apay, sakit ti agbayad ay. Naa. No di na kumay nayaban, jak kumay mimay. Kuripot ka maggayam. Ay, makamukang agbayad. Di na kumay nayaban no pagbayadan nak mo lang. Imbagam kumaakay bigayam, tapno saan na kasi murot kan ka. Marwam kayo mo ta babae. Mahilig kay ti libre. Pa! Aglamina mo tayo. Ay, aguligura mo tayo. Sa dino ngay tinapanan ni Ria. Ay na, nagriga magayam tag may sa niyang. Sabay maulawa mo na tumadarag. Ay nasabay lang ko mata sumangpo ni Rian. Ay. Sa dino naggapuam ngay. Di boyfriend ko Anya, napay ang boyfriend mo. Kat adamat JF mo, saan? Saan ko pa yung may girlfriend niya, Aileen? Ni mararmam. Wine.
Oh, matlagayam. Kan nagtulag tangag kanya-kanyatan, saan ka de? Ay, pangasay. Tapag saritaan da ko may tinasaya at ti amain. Saan nga asawa ti pangibilbilang am kanyak landong? Ay, kwa, di ka pa'y makiboy-boyfriend ta, urnosan ta ti aming kadata. Apay anak kaida ka di takat imalaldawan? Aguli-gura nga ron. Diyak pa'y nakatumari ti agas. Tamaulaw ka bumangaon. Ang mga numabalin nga igatangan nakitiagas ka. At ti paggatang now. Ang mga numabalin nga ilutuan nakiti kanag. At ti paggatang mo na'y. 500. Bagim data suklinan. No kasta ko makanayon, amang ted ka iti kwarta, di nagmayat landaw. Itatanay bagana ka. Agsarita ta ko may tinasayatri niya. Inyat pagsaritaan ta, Sinam ko man ti bagbaga maboyfriend maw. awan boyfriend ko, kung kunakla ang dayjay. Ada nga min na idanon kanyak, nga da ka no babae, akadwam anakan iti restaurant. Awan da dyan babae. Awan lata ti makaartap kang kabakay. Diyak kahit amapukaw ko ti kaskeng ka. Ay, wala, nga di mo mataramidan ti pagrebeng ang kas asawa. Ay, pa, manipot ita. Itad ko amin na magudakaw. Makamu ka na mangi-budget mo na mangi-dulain. Basta saan tangagsina. I love you, Ria. Asawa. I love you, matlando. Katagyaman ata nakapanunot ka matlaangan. Hello kagayam, naimbag nga oras yumanan nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni pagayam nato, saan napud no anagan. Tintay ibasa ka ni drama ita, ngam sakbay na makablawa man pa dagiti sumaganad. Happy listening kada Ma'am Marivic Kibael dita Singapore, Ma'am Jasmine Rivera, Ma'am Marita Kokya ni Sir Alan Bartolome. Kastiman nga ron, tiko na ni pagayam nato. Dear manang biyanang, sigod anasing petak. Nga ang bayat ti panaglabas tel daw, kan ka po kadagiti may imatangak, nagbutengak, iso ano mabalin, jakon kaya tagbalin anasing pet. Katap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana iti trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen, nagsarunuda nga agkabsat ana italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpod nga men. Puli tayo mo ngamin tinasisingpet kabagis. Ay, sa bagay matkit di agpaiso ta ko nam kabagais. Kahit ninatungay nga anak mo kabagis, kumusta matin ti trabaho na? Ay, kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alogan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Agam mayat pa'y may. Isuati us-usaran na ama pa nagtrabaho nung kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver niya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto ta dagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da agpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una, may laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga round ka ba, guys? Ipagdalin. Adanin natong anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-luto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Kada ko may bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot iti pangawawisan nyo kanya. Amay.
Di mo kayo makasirpat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sus. Ano pa ti arak ijay ah. Libre ti mainom ijay nataw. Yang magin inuman kayo. Ay, sus. Lumakay ka na baraw. Hanggang di ka pa'y nakatimtim iti arak. Ewan na. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiagno kasta. Indaki din. Ala, mapangkailatan ang kayo. Diyak nga ron, umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tutuladan na di tatang mo akam sa nga. Na-enjoy na ti biyag tayo jay. Tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, ho. Grabe mo ti inasigbad na. Ang ngamin itden na nasaya at nagitibisyon kayo. Kasi to'y anak ang ipagdalin. Di naman na ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na eh. Awan na. Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manay. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mo tumaawis ti anak ko ang mapanagbisaw. Tanasingpad to'y ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita ka kabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da ka no yung ospital. Ah, apay kanungay. Naan-anaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano di muging na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo Ngam, atapan da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan dayjay amaning. Dilagnak nakam. Nadisgrasya man idin gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo. Kumusta ka, bayaw? Kunak namatay akong ipag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay namin na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga kiti a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ti numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor. Dadadaal na. Nawanan iti prenaw. Iso na yung parap. Ay, Igjam nga minan ti agbartek, bayaw maneng. Di mo ko masayangan ti biag mo, gapulaang iti dayta. Agyaman na ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag. Awan basol ti arak. Basol jay motor. Papanan nyo na nang. Inak makilamay anak ko. Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senior na lang idinapan abulan. Huwag nga rin na nang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ik-kanak itimulan aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabulat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpi man iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, urahin da nga rin ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalin. Ha? Ay, sos. Kaim-imbag mo pala ang nabartek ka manan, maneng. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang nakatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Wala nga iparit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid ka kitden taing ka maturog.
Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo Agas ka pa'y laan saan? Sana ni Pag. Naibusin. Isa, mabalid manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito'y barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numot. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanawd. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumutan atin ay tultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kidi utang ko kang kwana Isu ngay naktubayadan ka ni baka na. Inta makipalot ka nakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasin ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos, mayat ka. Nang runado mga baka ka nakan. Saan nang kay? Manjak. Ay nasingpot ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam, dagiti matmatay dito yung lugar tayo. Puro na sisingpal, dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno, dagiti natay dito yung lugar tayo. Adaya, nadamag mo abarumbado anatay. Kawampay, Mike. Kay? Iso, anarigrig at amatay, dagiti masamang damaw. Iso, adi kag singsingpal. Mabit ka matay, lukas ta. Insan, anda ni Auntie Dalen. Ang dami insan. Apay, anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamutay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga, anda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo insan? Anda kanser ko kat adan taning tibiyag ko, insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa, kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Matiang mo kamadingay naramit ko iti pada katao. Ngamno apya na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan, insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo, anak kaw. Kimaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasingputan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasingput da maki di amay. Ngam di Insan Georgia ti kasisingputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingpag ka isuda mo ti matay. Ha? Isu huston sa mo, iti ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ranranala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanyak. Kita nyo ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugador, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon na disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Nang nagbiag mo ilata. Iswa, mamati aksan ka ni Uncle ka? Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kasjay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Patpatsam day dyan nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Mapay magaya maninsan mo a Georgia nataw. Ay, ngardang kay. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi may. Nagsingpo day dyan nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw. Akaanakan ni nanang. May sama na pamanagnag na itanataw. Nasingpet man ang ginatay. Iswasi ka. Agpanunot ka. Nasapa pa tiyamain. Agpalpalyo ka.
Apa inya kaya mo sa awangay? Inya kumabaliwak ang Kyle. Baliwang tao galim. Di nga unay agbalin anasing pud. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita na. Namin adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, sinibiyaga lata. Ha? Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi kwan, naggurigor. Pagabuam tanatayan. Nasingpit man ang dayjay. Iso ama di tag singsingpit na to. Agwul-wul ka kiday. Ay, ano maminsan? Adam agpaiso punto yung Kyle. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasing pwede dagiti matay. Patsen na kunak to ka. Iso ano kaya't mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladan hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapi. Bayam ngay bagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katraben anak kaw. Ay, ikwa, ingkang makisala na nang. Kadwa niyang kalmanay. Anya? Ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga uli tagmaw. Ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwartakaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, tainta mangirwan. Jak inala, tiitiin ko ang Kyle. Ada iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Manglantang iti pagsat ta. Adda suke kapag inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nato! Apay ayan nanang. Aldawan! Apay di ka mapanag trabaho itaya! Aglangan na, tanasakit ti ulaw. Kung makatulog nga. Ay na! Kasano ayakit parbangon na ni disimbangpet ka? Napnapanan yung kani angkel mo aya! Kaya ko pa'y ti maturog na lang. Panawan da ditoy. Di kan simsimrag iti trabaho manak kaw. Kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay, apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam kaw. Nagbaliwan ti ugalim anak kaw. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni angkel mo nga men, di kanayon akadwam iso akaran kan iti ugali na. At darog punto ni Angkal. Apay, kaya iyo ay amataya kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukas tangaraw. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumba daw. Tano na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato! Agring ka! Nato! Abay ay Angkal. Pumbangon ka dita, tada papananta. Nabartenga. Diyak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madam taba. Tada papananta. Sa dinaw. Sumurot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Ngalang. Sumaruno agtawang Angkal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kabatan, kitkitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Ken maysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mau dalin. Pagbali na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kidden, di mo ammo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak kaw. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon?
Kanya, July. Ni uncle mo amaning, tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakusta. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan. Dakon makaruan dito pagbaludan. Kananupay itangay. Ala, aganos ka abayaw, takas dati pinilim agasat mau. Bababawi ka simpurot ka na iti kakaduan. Narigrigan gayam ti mabalaw ng ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ng ti mabalaw naging gatong palbiyag kao. Ay, jak kayat di tao. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Ang balbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una na. Nakaamiris ka. Kahit suray, no, tinungpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tanda niya ko na isagmak na po kang kuha, na. Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una na. Isadya kaya tintang bisyo. Agsubli man, iti trabaho. Agsingsing po, itak manay.